Napalangakan! Sadan-sadi nga di pangilubaan na masih ka namin ipalantikad sa Leo. Nabigan kami radyo ni sa Dulce. Natiago akan sa rokakansan. Imanto na niya da sa Dulce akan. Ribat! Da ako si Mambu! Naadin na ko minawaon, nakanabasakan. Masih ka nasala ka usot ako. Naad nakatawan na ka na bagwa mama kaya pamankawan mambulagid ka. Saya ka din nagu pamamakinagang kamay mo na masih ka na mabimban ka. Nababusa ka tao amian ko sa ngoto ang manguda pian kawan skanian 40. 40 at ko? Skanian si Alibaba. Aya kaw yaga niya nakapangawid sa Itagon. Miyanag ka, si Tabnak na miyan ko man kagiw gagawin. Anda, 2 munisipyo. kapiro na ingod sa manaya. Di ang katawan na pitiruira na 40 at kawa miyanag ko sa milyon. Did na matawro na dayrang patapokan. Ay, Marjane. Ali. Pakaliwan niya malay sakit badung. Ako dah libre apaan ka. Ogay dabi na datapang kabedi so Itagonian. Naway. Kaya tinyo badung ka. Rekan. Na, may mambal ka sa igan ka, katan, narong kaong pakaturog. Tirog sa marinaw sumagingad ko gagawin to o gaid na kaya takawan siran sa kumapita. Kaya pa managkawan ako. Kinuha 40 at ako sulangon taman. Ay daw. Taman pan ko bedung niya na si Malik. Kidigi ali sulakawa ari na taman sa mga kapalawan. Taman sa miyakaw mako kapusan yan, si Ikumala alakungan. Open Sesame! Close! Oh. Antonanan. Tabnak, dia kang kata ni kaya tagusanan. Bandon miyaw lugad tiba ba? Imanto at lopologo siya o tano at kau. Pakawani siya nan. Di kap di naman. Diyaw niyo din kapamanagawan. Close sesame! Open Sesame! I do! Malik? Katatangkabes! I do! Katangkabes! Ini pa nga so iali sulangon taman amiya pan ko kuunayan. Yay! Si Alibaba! Kaya babayaan no uman isa si Ali ay malawon na so isa ataw. Salam Ali. Mapiaso kau yawyag. Kaya dadinuming galabak saya! Anto na isuntano, Tabnak? Panakaw tano pero man so piyan ko iran raktano. Apian ko tano kiran, natong ka din tano at di tanun kapan kawan pero man. Sa kagagawi uton natuturugan uman ni isa na kumyasoy sa mga takaw. O man ni isa sa unayan na miya kapalagoy. Sikaw, Queen! Kinuha pero man ang mga takaw sulangon taman. Imanto na didin sarig si Tabnak. Dadin, apa ka sold sa giyagirap? Kauaden! Naskano! Di kap kawan. Dan na makasulse sa giyang kaya girb. Dadin! Makuranda,
Tunay suwan ta amik ako masisumata ko. Di kap kawan, katawan na ka ni kapakaliw ta saya. Open Sesame! Yailay nga, da ba tayo kawan? Dak pangasiran! Close sesame! Open Sesame! Close sesame! Open Sesame! Close sesame! Close Open sesame! Kuang ayah, kuang ayah! Kuang ayah! Nah, anda siran someo. Pekelekan o. Inong arang na nandubakan? Kaki di kan aku nggak mampu. Nabas kan yan? Sakan? Ya tangan, perupet na kena sa ulo niyan. Di, saan niya purupuruputun sa ulo niyan? Rekakan na ya. Di, Rekakan na ya. Mabang naman yan. Bukin Saan naman. niya kirak man saya? Rekakan mana ya? Rekakan na ya. Sige na bukan karakan mana ya? Bukan karakan ya. Rekakan Saan mana ya? man ikirak saya? Pemangkuan ako nyo, upama! Kena tabnak. Ya! Abas kami pemandur ka. Skanian to. Si skanian to kaki ya. Antawa! Subag gua mama. Umiyala kan mambu. Ad na piyaka soldu saya! Kena pelisiran to aku susah kata bagura. Baguraga? Piyaka soldu saya na dua katao! Kena. Maka susulsiran siya din. Di ba kan kamera na taga Solo? Ino ako kano pangin benar. Kagya, benar? Siwa ka na! Lagi na! Wanyaro na ya! Kuhanyo si Ran! Kau to si Ran! Dapat nano siran. Nah, tiputa, kaptan ta kita misa sambil rasolo, isibig taro o, bukod ta, sa gito apa itaw. Taro! Manto na kedekano na dua! Ya, ikap kawan marjane, pelending naan seka. Imanto na miyaw mga! Katan ka, miyatid na masisingan ni naan seka. Ah! Ha! Anda kami aswa musar sa pedang lagi Gawin ako to. sa baga to sa paan si iko salungan. Mapasang ako si. Malang witano! Ay naku, Ali. Tanto ka mawaraw. Dap na mapasad! Kesoya ko bu. Sagyang kau tua ka kesoyakan. Napuna na kan sama pa ingediyo! Benar din. Benar din. Waimba. Tiap ya malik! Ato na ikidiyurakan ha? Dimnayaw sa mga tawakan sambu sa tamparsan. Antab sa aking mga kuda. Kuhan niyo si Ron! Di kami ni bagat kami. Ngaylay nga, kapakaya so tako na laylay sa dimati o kaid na didinaw kita basiran budi madakop. Anto na yung miyaso ang mga tiko niyan? Miya tagal sira na mi pangasoy sulaw na piyan kawiran kumagingad. Prilay ako niyo. So kikasuin ka kopian kung ka na gitubi okit akarilang ka. Ska may moon? Inukara ka na to do po mga naimbaga na kaskaon. Turo na kanrak ka. Inataba dun dig ka na.
Ugay na din nagkapamanakaw. Sama na yan, nami ba sa tsasangan lang nun? Si Alibaba ako himayan eh. Tunay miya siya. Nagyanan? Sa lakaw man na natutul.